Hay. Paita ning wa tay kwarta eh. Perminti na lang way sape. Ayan eh. Dul. Ay sa puti? Ay sa puti. Lolo. Ay wapa jud ka sa personal. Salamat kay Dol. Ikaw sa Dol. Salamat. Wapa dali ka na mo Dol. Okay ra magpa-picture ko ninyo Dol. Wala problema. Oy sige na. Oh sige to. Laing post sa pudol be. Wait, salamat jud kayo Dol. Pwede ba ka nang makahikap gamay? Hikap lang. Ano, nindot. Ay, kanang flawless kay kadul. Salamat jud kayo dun ha. Huwag ka nang buutan kayo ka ay. Nagtingtanawan ko sa vlog ninyo. Sige, salamat minti. Sa escape ang ads. Adi, uy, ano ko hanggang sa katapusan yun. Sige, salamat ka ha. Salamat kayo sa picture din na. Kita din na tika ani. Pasalamat ko ba? Ngaron, makimus ko gamay ba? Sige, salamat Don. Bye-bye. Paita ni sikat lagi ta pero wa may tay kwarta. Kasi buhato na ko ya magkakwarta eh. Ay. Sakto. Mangwarta dai ko sa akong mga fans. Taganay pa picture, pa-viral ako. Kana. Oh yeah. Grabe kuya lakaw. Tas kay lakaw eh. Paita ning way kwarta bay. Lakaw gyud. Baktas. Pila ka nang nagpadumbay murag. Isa bay. She looks familiar. Familiar ka na ko. Bay si G sa puti na bay. Pagka layo pa dai ba ning amag na bay murag bakang puti pa. Bay keras bakay na nako bay. Lihat ta bay. Kana to magpapicture ta bay nakikilpion dia. Picture ta bay. Sana all. Hey Don. Ikaw si G sa puti dulu. Oh, ako tong. Ako Don. Don lang ka din ako. Keras man kay kanamo. Ako nakauna keras ato. Pero siya nakauna ako ikaduha. Keras kay kanamo. Wapaha di ka duno sa personal ba. Imis kayo. Lala, Don, pwede ba picture? Pwede ba picture? Kira. Sige, pa-picture mi dula. Okay naman ka Don. Oh, kira kayo. Ya okay na musikit Don. Kanang distansya lang gamay. Di lang pwede musikit nako. Ano? Pero ay, nakalimot na ito. Kanang picture din asa day bayad ka ng 100. Wardo. Kwarta. O 50 lang. Lakaw gani ni. 20 lang, 20. Wala gyud, wala gyud mi dul. Sige na. Ngayon tagani mi nimog hinabang. Ay, sorry kayo, di ko mong hatag. Sikat kay ka Don ya. Ngayon mi hinabang. Sige na, picture. Yeah, libre na ng Isa picture. di distansya. Oh, distansya. Ayo, Di ay, puli-puli tabay ako sa una bay. Ay, sige kita. Aw ako ni una bay. Wala distansya. Oh, ay, dito. Ay kanang unsa man nang Simplistic. sa kalayo ang distansya dol. Ana lang, iswag lang gamay ka. Ay. Nandito mo musikit na ko. Anadol. Oh, sakto na. Usap. Mana kay sobra na to da. Dako na to bayad. 200 na unta. Ika na sabay. Kulusad. Dali sikit lagi na siya Dol. Ayaw, sikit. Sikit ta. Sana all. Okay na. Dol. Salamat kayo dula. Pwede ka nang muhikap baki. Oh, mimis kay mong panit tol ba? Ay, basta mo hikap na ibayad. Kita. May gani dulo kay kanang dili ubuutan ka ba nya. Gani ang kanang mutan-aw nimo ba walay bayad ha? Libre ra na ka ng palaway ba? Tu laway kansi mo. Hanggang tingin na lang mo. Sana all. Pwede ka na idol magkaitika Dol. Pwede ka na muhag. Ay, naman kay bayad ang muhikap, hag na ba? Wala na ka ng hag, tag 200 pag tigom lang, ano makahag ka na po. Ano na, balato na. Lang mo ta kada kwarta. Sige, aga, bay. Wa mo sagud tay kwarta ba sa pagdahal sa kwarta. Salamat kay dula.
Why problema? Sige. Buta tayo hagi mo dol oy nga. Dili na jud kay bayad. Ayaw nag-hiccup lagi. Papreso jud ka. Dapat bayad. Ano ba? Bayad di ay. Sige. Utangan na ka 150 to. Utangan na ka timanan ko na imong dagway. Itagbang ko ron. Palingon ito. Uy, lagi tas bilya susin Mars. Mahal kay entrance oy. Dili magud sakto ra gid ang entrance hantod gabi man ta uli ta kana manirado na sila. Plus na malag mo entrance ko magdako iya boy. Ang dito masira patugnaw anang lampol. Ano si G sa puti Mars? G sa puti na. Oh. Hi Dol. Ay. Hello. Ay say hi gid ba personal gud. Padaplin mo kay basin maligsan mo ba? Ala ta personal. Sana Sa all. imong vlog ka kay tamsok lagi ka. Sexy man dai kay kadul oy. Kayo Dol. Wa pa picture dol pwede may pa picture ni mo dol. Okay ra kayo. Pwede hikap dol. Ay, dili hikap, dili pwede mo hikap. Ay, nakalimot ko. Eh, kanang, ano bayad sa picture? Paano? 100. Wala ka nang, sige na ba magtanaw sa imong mga video niya, jeep dyan na mo i-skip ang ads, diba? Salamat kayo, ha? 100 rat pa picture. Wala man ni kwarta dol. 50? Wala sa dol. 20? Wala ni kwarta ron dol. Yes, 5! Wala sa piso doon! Napalayo lang eh. Alayo lang picture. Okay na, picture na. Hikap na Dili ka mo i-shoutout ha, kaya naman sa ibayad. Good. Bahala ka nang gamay ka nang, layo lang ka ba? Distansya lang, ha? Distansya lang, limit lang ka. Ari. Layo sa di mo dol. Ay, distansya lang, kaya naman ibayad. Basta sige. Ay, di man ko ka makuha dol. Dol, dili makuha, ay murang alin po. Layo aja di mo Ay, dol. dili. Pwede mo magsikip mo na ako, kaya naman ibayad. Good. Grabe, ay dula, jud na to. Kadali lang dol. Isbog gamay dol. Sige ba? Sige, picture pa diha. Grabe, ay dula, ninamot siya, oy. Dol, tanaw dili Dol. Baliw ko Dol. Last na Dol, last na. Basta na lang din. Ay, di mo pwede masikip. Sige na. Sige na, nakita ko nasa ito na. Salamat dol. Dol. Grabe, siksi ha, oy. Ano, gapa kayo na. Pabayad lang. Inanak din na sila. Basta mga sikat na good kaayo good. Mga subultatan. Ay, paghihata ka ni may mong good na. Sure, ang bakal sikit at kaya. Okay. Oh my god. Parik na nako o. Parik na nako. Atong Jis. Ako ana. Ayaw na go man ni. Ayaw na nagpakitaan ni. Ay, ako'y nakaon nagkitani. O, ako na ako gipunit. O, di ako nakapunit. Ay, ako na. Ako na. Ako na, wala ako'y kwarta. Sama na ay. Gopa, wala'y kwenta. Ako ana. Ako'y nakakita ani. Ako'y nakakita. Ang binawa. Ako na.